Hi guys, maayong gabi Ni anak po ko karon sa akong anak diri sa Tagbilaran, wala na po ko sa bukid. Kay naay birhen among moabot ni sayang balay karon birhen sa barangay. Ug ni ako karon guys, gahulat pa, wala pa maabot mga alit. Siguro moari na kay napaman dito sa Pikas kay napa sila gamisa man. Pero wala lang kay paatin og misa ni alang may dili gahulat. O, maoni siya, maoni guys, ang balay sa akong anak. O, di ase. Maoni sila, o. Ako mong itor sa akong balay sa akong anak, ha. Nata diri sa gawas. Oh, daghan kayong mga ero guys, oh. Ay, isa dapat na kay. Ayo kay video ko kay lang. Ara guys, ning among mga pula paabot pa kami sa Berhen sa barangay. Welcome to my home Berhen sa barangay. Sabi sa kanya. Kani okay na? Pantalon ko unsa man. Amerikano ko, saman. Halaga, Kyle. Agiro nak oh. Kaya mo ipabidyo ka, di mo ba? Ha? To. Magawa sa iro, Kyle. Kyle, ko anak oh. Na may Senior Santo Niño, Senior San Jose, San Judas Estadio, panang Sagrada de Familia. Kyle, natawag iro ko sa likuran. Di pa siya mabadlong naman din. Ako pa siya magpabadlong. Pabadlong. Buhay pa rin sa step na. Ano lang, komedor. Ano lang, kitchen. That's Marlene, nagluto. Ognos. Narbe auto ang tubata. Ha? Ikutom sa Marlene, nagluto siya og noodles. Chicken noodles. May adobo nga baka guys. Ayaw niyang baka, adobo. Gusto siya may sabaw. Ito. Noodles. Ano yung mga gamit sa kusina. Yung mga gamit sa kusina nila. Pasensya mo guys ha. Umato po ko sa bukid guys. Yan na pag ko kahoy akong gamiton dito sa bukid guys. Kaya na may kahoy dito, diri wala may sin kahoy. Nga. Kamisang gamay diri sa kusina. Nya. Manit sa baw, guys. Mga on na may karon guys kay gigutom na. Kapag may iring kasi gugubo-ubo. Sit.
Makundot lagi ko dahil ano man na. May bulak ko dire sa sud guys, oh. Nagniwang. Ya, sulod na punta dire sa mo ni kwartong Kyle guys. Ara siya. Always na computer na akong anak, akong apukoy. Hi guys. Hi Kyle. guys. Kyle. Mo ni yang kwarto. Liit, diba? Day. Yung uli nagpare, Day. Ha? Yung uli nagpare. Si father man to. Guys, iabot na ang among berhin nga akong Berhin del Rosario. Berhin del Rosario, guys. So, diri na sila nagkatod sa Berhin. Salamat, Berhin del Rosario, sa pagbisita nimo sa balay ni Marlene. Daghang kayong salamat, Mama Mary. Thank you, thank you. Ug mag-rosaryo mi karon. Susud ani mo ma. Abi tong torta. Ayaw lagi pakita ginoo ko kay Harold. Ang sudan litson niya, may litson ni sobra ganiha. Litson niya may adobo mi nga baka, unod sa baka. Abi tong kuan na. Torta. Torta piga Taon na na. ta, nga ta og damay noodles kay wa may sabaw. Noodles me. Uy, lami kang torta, guys. Guys. Super lami. Ug mapuhon ko ang berhen na mo na po te hatod na po sa lahing bay. Nya maghimo mi og snack kay alas 4 amo pong pa-snack kon. Sila maghimo mi atangi guys kay maghimo mi og torta. Ako na Tangin, humana. maghimo na pud mi og torta. Ang pa-snack nila. Salamat po guys kay bisitahan ni sa Berhen del Rosario. Pasalamat po ni Mama Mary. Maunta, Lami ako eh. adobong Magin na lami ang torta. adobong unod sa baka. Dami sobrang inasal gani ha. Panit ang dapat unod. Hindi nga pa kung yung abot siya sa buntag. Kaya pare ko na Marlene ka. Na si Mama Mary maabot sa Berhen del Rosario. Rosary month na ron. Nagap to sa bawal. Guys. Sir, I'm done with the laundry. Hindi kayo mo eh. Yeah. Nalami ang torta eh. Sir, Thank you, I'm dear. done with the laundry. Masa yung mga sipe? Okay, eh. Thank you, sir. Sir, I'm done with the laundry. Thank you, sir. Sir, I'm done with the laundry. Kuliit mo ganiha.
ko ito. Ay, ice cream ma. Lalo. Oo na ni, bye.